Hinay lang. Hinay. Hindi ko gitapok ang manok. May lagay ato ng butangan og kwan. Payasan nato na. Manok. Namiya po ni mo butangan og ano eh. Sabi ng gamay, oh, kuyaw kayo ng gamay. Kami yung dala, oh, kagwapa, oh. Mupalig yun na atin na. Bita mo doon. Sana mga istik og manok na ba? Ako na ibalin, ha? Ibalin yan. Ay, nagkurog lang. Ayun na ipahigda. Kaya nahawoy na daw. Malingkod na, anak na. Ay, pasig maambak si pag-ano. Awa. After school, nag-gardening si Bembem. Tapos naggunit siya sa iyang pet nga piso. Chick. Kasi pangalan na, chok. Chick. Chik-chok. Ilog sila, nag-ilog. Papa, na mga chicken dito o ugban. Kuha ko ba ang bata nga bata ba? Iya, tandak ko. Kaon sa moy ay mo kaulaw. Noon sa maulaw man noon. Ayaw liyok bab. Tik. Oh, doon mo diri to. Ay mo kaulaw. Kaya tingkaon naman ninyo. Ali mo ka. Okay, be gentle ha, do not hurt. Awa. Ati ang panay. Kasi siyang family. Tawag siya siyang mami. So, daga. Ayaw ko naman nung. Ding, tik. Ayaw ko. Ayaw lupad. Mama, hapit silang lupad. Ayan, lupad. Ako yun, ang tuktok og tiil. Ang tuktok, magkagtiil. Nalibang? Nakalibang? Naitihan ka? Nakaitay? Nakaiti? Di man na mahigda, bab. Ha? Tindog ra na sila. Bisan nga matulog, bab, magtindog ra na siya. Sabi ato yung manok na balik na yung ulo. Ano siya matulog? Kaya? Ano? Hala, unsa man na, dudaan na. Hala, natulog. Wala piyang siya. Ang piyong siya? Hala, Natulog. natulog siya? Ano, nakalungog ka ng sound. Tuk. Ano, natulog. Lihi na imong baby lagi. Nakatulog din siya lang. Wala Kaya na. ay, Ayaw kayo mama, no? Di ka patakason.